Sukad nga nagpandemya, mas daghana ang naka-appreciate sa tuang kinaiyahan. Muna nga ubay-ubay na pud ang mga nagpatukod sa ilahang rest house sa mabugnaong lugar sama dinhi sa Dato Salumay, Marilog District, Davao City. Kung diin atong makaila ang magtiayon nga si Mr. and Mrs. Rodel and Mildy Pulikit nga nagpatukod sa ilahang balay pahulayan nga karon gidungagan pa nila og mga A-houses, log houses ug sama sa akong likod, mga tiny houses. Mayong bungkag, this is your proud Bistak Boy, Chito Samuntina, ug welcome sa pinakaunang episode sa atuang bagong segment kung diin atong ipakita ang mga klase-klase ug nindot nga tiny house, farmhouse, rest house, vacation house ug mga family resorts. Kini ang Chit Chat with the Tagbalay. Hi Chichat! Ako si Mildy ug ako ang tagbalay diri sa New Year's Peak. Welcome mo diri! Actually, rest house ra gid siya. Proud ko musulti nga ako lang gud ang nag-design na. Basta kay nakita na ako Sa Facebook. Sa Facebook. Okay. Murag na lang may nakita sa Facebook nga murag tiny house. Oo. So from there, murag iya lang siguro gi-enhance, yang gialgamay nga ano. Gamay niya. Kita na ko nga bagay gid siya dire. Bukid gid siya tanawon nga gusto na ko ikahoy. O sa baba is the Open lang, open. open living area. Living area. Receiving area. Sa taas ang inyong room, tapos napay attic. So na siya room nga katong amog yung room, tapos Ay, ang napoy attic is attic. ang attic niya is dako man siya murag siguro ang capacity niya naa sa 10 ka tao. Nice. Pero ang materials na gigamit ninyo, sir, sa inyong tiny rest house, unsa man ang Mga kahoy lang ko Kahoy. dire. Hardwood. Mga hardwood jud siya. sa inyong favorite spot sa inyong rest house? Sa terrace. Sa terrace. Oh, sa terrace. Kay ang terrace manggod, ang nakapalibot nimo is nature. Very. So, ang terrace manggod, hayahay kayo, pugnaw kayo kanang udto, diha mi naganap. Unsa jud ang kalahian, ma'am, living here sa inyong tiny rest house compared sa city? Hoy, Diyos ko Lord. Lahi ra gyud kaayo, Lahi ra super gyud. gyud siya kalahi. Diri wala kay isipon. Right. Wala kay isipon. Mag-relax lang gyud ka. Mag-relax ka, kung magbasa kag libro, pero ako kay sorry ha, dili magud ko wide reader. So Netflix ko or ano lang. Relax lang gyud. Now, from your tiny rest house, it's now a resort, you know? It's a nature resort yung makita ninyo. Naatay villas di kani ato gilingkuran karon. This is one of the two villas, tama ba? Na siya sarili na activity area. So sa babaan ni is motong accommodation. Okay. Then pwede sila diri magdula. Actually ginabawal na ko ang video okay. Bawal yan. Para ma-maintain ang Nature lang din siya. Unya solemn ang place. And for someone nga parehas nako, number one, hilig kong tiny houses because I also own a tiny house myself. Isa sa pinakaganahan nako is ang kaning inyong napod with tulo ka tiny houses made of unsa ang materials ani Sir Rodel? Hardwood yun na siya. Hardwood na. Tugas. Tugas. Yeah, tugas. Tugas. Diretso Room na siya bed. o Diretso bed na na siya siya. bed. Bed na siya. And it's for couple. It's a couple tiny house, no? Na Na siya. sariling Siya. Yes. restroom. Wow. Yes.
ang A houses, designed na siya sa small family. So, Okay. meaning, na kay mag-asawa mo, plus na mo duha ka May kids. kids. So, Okay. pwede sila diha. So good for Good for four. Good for four ang A Good for houses. four siya. So, mao na nga naami mga houses nga designed kung pila ang family members. So, maka-offer mi. Kung unom, mao nang log house. Log house. The log house The log house, good for six. six siya. Pwede siya pang barkada. Pwede siya pang barkada. Isa pa, Company. Pwede siya pang company. And then you also have the pool. Yeah, Na may pool. Yeah, nice for pool. the family. And then let me put sa dalungan ng inyong falls. Very nature. And then ang infinity pool, dili na siya actually amua. Part owner lang mi. Okay. Part Pero owner pwede- mi. pwede na kung- Pwede sila mo gamit. With additional fee. Oh, additional fee pero still discounted gyapon. right. Di ba sila magluto or naamoy restaurant? Sorry, pero dili gyud sila pwede magluto kay para ma-maintain na mo ang cleanliness sa among lugar, so ginabawal gyud ako ang magluto. Kay naatay restaurant na very affordable ug generous ang serving. Ug lami pa jud. Since bugnaw kay diri, so sa mga adults, pwede sila while nag-shooting sila, pwede sila nag-bonfire. So, mo na pinaka-banding nila kay murag di yun sila basta-basta mahubog tungod sa kabugnaw sa lugar. Kapoy hindi na mag-vlog. Kasi kapoy na hindi na mag-vlog. Naami FB page, New Year's Peak, Mountain Resort. So, pwede mo dito mag-inquire. May bunggag. Makita dila. Makita dila. Oh, very nice. Very nice, marvelous, splendid. Nagkape na ka, son?